Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon sa sumpay sa naginapustang sugilanon nga naguluhan. Maskara! Oh! Mau ba? Uy! Kapantay ko na. Salamat sa imong kasayuran. Kay dili ko tanto makonsensya nga akong giunay yung tulis si Don Rafael. Og karon, Marga, kuyog ka na ko. Yain na kining tiguang nga Don Rafael. Sorry, Rafael. Pero may abot na ang panahon nga. Maghiwalay na ta. Dili. Sorry. Pero dili na ko kayo nga makig-uban ni mo hangtod sa hangtod. Mga mabuhion. Marga, ihatag ko nimo ang tanan. Tinuod ka na. Pero dili pinaagi sa sapi nga malipay ang tanan. Dili sa tanang panahon, Rafael. Di na magdugay pa, Marga. Anto na kita, Marga. Sorry, Rafael. Husbon ko, mga mabuhion ka mo. Mamatyon ko ka mo. Patyon ko ka mo. Puyo! Apap! Sobra ka na, Federico! Otro ka ulan! Yapa! Okay, tara, Marga. Kuhan-kuhan ako mga bag. Kapaano na ka mo, Federico? Di magkagabas doon, Rafael. Tungkol kay, di ba siya naku amahan? Dili ba? Ikaw ba nagsulti na? Federico! Basulan Basulan ni mo kining tanan, Federico. Pagkabasulan ni mo kining tanan. Mana ka? Diha na ka mo. Pikat ninyo. Kabantay mo na. Marga, tara! Yurido! Di ka mo makabiya! Dali! Federico, ang gwardya. Abuang, babag ka? Kini, pak! Sorry. Why makababag sa akong kuwan? Pagkabuhaton, kabantay mo na? Why makababag? Tara! Larga, kakibot! Hola! Bangay ko. Inuman yung tubig niyo ro. Anong ilang kinigibuhat ka na ko, Ola? Nga ano? Mga bitin sila, Nyor. Usa ka sa kong gimahayan, Ola. Nyor? Nga nung karoon ka lang misulti ka na ako, nga dili ko ang amahan ni Federico. Sorry, Nyor, pero sa may aging mga tuig, huwag ko'y kaisok sa pagsulti ni mo tungod kay maulagi, pero sa dihang ipasakitan ka ni Federico. Tungod siyang kasalbahis, wala di ko kapagong, Nyor. Ibuti agad ako ang tanan. Si Marga. May karelasyon na sila og si Federico. Taot-taot na, Nyor. Nga nung wa ka musulti ka na ko nini. Mahatlok-lok ko, Nyor. Katungalik mo niya kung sa'y mahitabo ni mo tungod si mong kahimtang. Mga maloy-ibon, mga salbahes, gidapan nila ang tanan kong sapi sa vault. Ni Rafael? Punaan kong laing usa ka milyon ang ganti sa ni Federico. Patahi man o buhi. Nyor? Marga, ato na ang kalibutan. Yes, Federico. Og sa labing madali. Kinahanglan nga makalarga na dayon ta. Marga, Kinahanglan nga ato na kanabuhaton. Samtang wa pa ka masikop sa mga pulis. dili sila magkanakop kanako, Marga. Dili.
Mga to na mo inting sa ilang Don Rafael. Oh, day. Nya, kayugan ako sa Bayabel. Sige, pag-amping mo, ha? Oh, sure. Oh, nga nung doon ay patrokal sa ilang Don Rafael. Bible! Oh, Daka mga pulis nga naman na! magsansita! Karon pag yun ka mo abot, Abel, makaluluoy kay si New Rafael, oy. Nga noon, magsalita mo. Dili si Federico. Giunay og tuli si Don Rafael. Oh, no! Kung ako niya kung siya taon! Mao ba? Dili pa igo. Igi pa yung gihuong o gida si Marga. Gitaban si Marga ni Federico. Oo ko! Tuwa, gihurot. Og dani Federico ang kwarta ni Don Rafael. Oh, Abel. Nyor, Grabe gibuhat ni Federico kanako. naloy ko kanimo, Nyor. Labaw sa tanan. Nahimo kong buta sa kamatuoran. New Rafael. Halabahan akong pag-antos sa pagbuhi kang Federico. Gihatag ko ang tanan. Tanan ngayang gikinahanglan. Sa iyang pagkabadlungon, giantos ko bisag unsa pa iyang pangayuon. Ihatag na ko. Pero, dili pa iko. Iya pang gihuong si Marga. Nagbutas na, ili sila nyo? Ila kong gibuang. Ila kong gitunto. Mao di ay ngaway pagbati ka nako si Federico. Kay dili di ay nako siya anak. Dili ni mo anak si Federico. Nyor, kung mo na, ang kikitsam di, ang kisaya amahan ni Federico di. Ay, ako Ay, wala. Ang kani driver nila, maoy amahan ni Federico. Sus! Oh, samtang si Rafael dito sa gawa sa nasod, gihimong katubag iyang driver bagyoong man iyang asawa ug mao hinungdan nga mao to'y amahan ni Federico. Naku! Mitanya ko og laing 1 milyon para sa o ni Federico. Nyor, kung ano na 2 milyon ang presyong o Federico deron, kang sirmang ka, 1 milyon man to. Nga imuwasan, 1 milyon sad. Giampo ko nga madakpan siya. Og hinaot, nga matabangan ko ni Mascara nga madakpan si Federico. Nyor Rafael. Federico, kuyaw na kayo imong kinabuhi. Taga na kayo ang mag-apas na madakpan ka tungod kini offer na gidug sa kamilyon si Rafael para sa imong Pwes ka mo. Sa dili pa makuha ang ako unaho na gus pagkuha ang iyang Federico! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!